Hadlok apan wala sila'y mahimo. Mao kini ang mulo sa mga residente nga apektado sa gipahigayon nga demolition sa milabayng Hunyo 18, 2024 sa Purok 2 ug Purok 3A, Barangay Malagos, Baguio District, Kalinan, Davao City. Bisan peligro, daplin na lang sila sa sapa, nagtukod ug balay. Kapin usa ka gatos ka mga tawo ang apektado sa demolition. Mahadlok mi ma'am, pero wala mi choice nga. Wala jud mi kabalhinan, diri ra jud mi magpuyo. Kay asa may mga to. Kung wala may relocation, nang hangyo pod mi na ay relocation, muingon pod sila nga wala jud relocation, mangita mi among kaugaling mao to diri mi ni sugot og balhin. Bahalag makahadlok basta at least nami mapuy-an. Apan wala pasagdi sa mga barangay officials ang mga apektado sa demolition o gihatdan sila og pagkaon. Gikan atong pizza 18 sa gabi nagsugod na gyud og panghatag ining lumi og lugaw. Adlaw-adlaw gini sir. Ginabuhat adlaw-adlaw gyud. Nanawagan karon og relocation site ang mga apektado sa demolition. Nanawagan sab sila sa gobyerno nga tagdon ang ilang sitwasyon. Amo ma'am, nakatabang pud ni siya sa amo aning rasyon ni Kap nga mahatag, pero dili gyud ingon nga mao gid amo ang dako gid nga pasalamatan naning among lugaw lang og kanang gipanghatag sa barangay. Naagid may ipaabot unta gyud ma'am nga mga tabang ma'am, mao ginamo hangyo gyud nga naamang gud mi sa sapa ma'am, o na among gusto gyud ma'am nga mabutangan gyud may bahala gamay lang nga relocation ma'am. Sumala ni Kapitan Arnel Leong sa Barangay Malagos, wala nila pasagdi ang mga apektado sa demolition. Ang ilahang magong istorya sa kuha para naalan sila kahipusan sa ilahang gamit sa. Pero ako silang tingnan, ayaw yun magtulog din ha o gabi kay kung diha mo matulog gabi o bananta mo matulog din ha, kay para di yun na yun siya pwede. I-open ako ang gym na to for evacuation center. Ang ilaha yun daw ng purpose yun siguro ito ma'am is kanang nalan sila temporary kataguan sa ilahang gamit. Apil si Kapitan Leong ang nanawagan sab sa lokal nga gobyerno nga maaprubahan ang ilang gipangayo nga relocation site alang sa mga residente nga apektado sa demolition. Ako mga silingan sa Barangay Malagos, labi itong naapektuhan sa demolition. Kung pwede lang dili lang nato kanaganing pugson nga magpuyo tali na sa sapa, dili nato atong ikuan nato risk ang atong kinabuhi. Sama sa akong gingon sa inyo ha, dili pa man katapusan karon sa kalibutan. Siguro nanay pa nga pagsuway lang doon siguro sa atong kinabuhi inani. Siguro mga ilang taog ampo, mga ampo tas Ginoo, mga itagiya. Sa tanan yun siguro problema na yun ay solusyon. Kanunay gipaigmat ni Kapitan Leong ang residente, hilabi na nga daplin sa sapa ang ilang gibalhinan. Nasayran nga ang luna nga gitukuran sa mga balay sa apektado sa demolition, propiedad sa PNP nga gi-award panahon ni President Macapagal. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.